Biyang titaw. Hello, auntie. Agmanong Naimbag tada kayon. Ay na talaga abalasang yuntoy ka anak ka. Malala, sumra kayon manang Ella. Ay na, makabanog matag biyahe. Ala, agina na kayo pa'y laeng. Taamok amabisin kayon. Mangisaganak iti taraon. Sigurado, saan kayo pa'y anangal daw? Ay, awan nga rood. Niinsan ko akay ngay, auntie. Ayan na ka di. Ay na, rimwar. Jak amuno na panan namanan. Kasjay na ngamin ka. Manipod na graduar, kanayo na ti irorwar na. Kadwa na dagiti barkada na. Kaya't ko makita ni insan ko, auntie. Nabayagan tinaudi apa nagkita mi. Iti lang amin Facebook, ipakakit kita aken ko na. Barumat siguro ni kailan niya, Wilma. Nagtayag alalaki. Ngamay na, kasla inuubing pailat ipanunot na nudaduma. Gagangay na atag may sakit nga rod nga anak. Kaslamat to'y ka anak kama. Balasangan nga may na. Mamat. Mala. Huston manang. Di mon ituloy ti kayat mo nga ibaga. Tani, nagtadaman ti kusilap ni Jennifer. Pasensya ka no, Wilma. Si kamot lang amin ti mabalin mingasit gan dito'y syudad apakipag naadan ti anak ko. Bayat ti pa nag-review na para iti board exam na. Saan nga minakaya ti asawa kapag abangan? Tamumatan, babae ti kaanakam. Ay niya kalakit din ayamanang. Dudu at ang agkapsat. Asino pa'y kumatiag sinakit no saan adat? Ay, kan pakibambantay mo matan dyan kaanakam. Nang runakat adan nobyo na. Kat kalugaran nyo pa'y. Ay na, gagangay na Kabalasang kat nga rod ni Jennifer. Amumatan dagiti agtutubo ita. Nagsapad amaadaan iti nobyo kan nobya. Ay, ni Kyle nga ay. Adda ka di matan nobya na? Ay na, adun ati nagbalin a nobya na. Isu nga rod ti pakaungungtan na kanyak manang. Taag susukat dagiti nobya na. Anya? Ay, naimbagkan ka talalaki di anak mo. Da kami nga ay. Babae ni Jennifer nga anak mi. Ay na, babae man wano lalaki. Parehas na matlaang manang. Ay, sa bagay matkiti Nala, si kangaruden ti pangital ka kiti anak ko. Sana bale, tapaman amalpas ti panagrepaso na. Agawid ton iji balay. Wen, di kagdanag manang. Bantayak ti kaanak. Ni Jiro. Hello, Jiro, love. Hello, Jennifer, my love. I miss you. I miss you too, my love. Agkita tayo pong bigat, ha? Kailiw ka na makita. Ha? Kwan? Kuno, siya lang ti umedita balay na antim. Ibaga mo niya tinomero ti balay na, tas siya ti umedita. Kwan? Saan? Amangan no agungot ni auntie. Binilin ngamin ni mama amang bantay kanya. Amumutan da papakan mamam ti relasyon ta. Saan ka di? Wen, ngam amumat ano mabalin. Di dapay kayat amaki asawa Taubi nga kanupay. Saan mo tagaputag kuyo kuno update ta? Kaya tagasautan. Saan ka di? Kaya't ka lang kami na makita. O sige, ijay tunwar ti pagkitaan ta. Tadyak kayat amakita na ka ni auntie. Okay nga, love. Good night. I love you. Bye. I love you too, love. Bye. Ay, talaga nakadungdung mo, tinobyo. Awanan ti makunakpay kan ko na. Nakadungdung mo. Nakasingsingpat. Kan amok asyaklaan ti patpat gana. Kan siyempre, nataar ni Jiro. Maturog kalatan, iha.
Taurayak pa'y asumangpet, di kasinsin mo. Kanayon ka di amarabyan nga agawid ni Kyle, auntie. Uwan nga rod. Ay, jakman mo iti dayjay akasinsin mo. Naibarkada nga minan. Ala, ang mga numasurwan nga agbisyo di kasinsin ko, auntie. Ay na, sapay kumaata saan kaanakan. Sa bagay, kadagito'y laakas jay. Taidi agad adal pa'y laang. Eskwelaan kan balay laang ti ayan na. Ang mga no ipapapas na ti agrelax, auntie. Sapay kumaata kas talaang Jennifer. Tidakas, no naibarkada lang arudan, nasursuro na pa yan ti agbisyo. Dayta ti pagdanagak kaanakan. Ay na, bigat manan. Asino tinakaturog iti sofa ti salas? Ha? Ni insan Kyle daytoy. Anyan tilangana nakaidda dito sofa. Nakangata ti may saasakan at sa ti may sa nga iwan na nakabiso iti data. Santo nakanganga. Yung in fairness, nataerlat at kasinsin ko nga uray kastoy tilangana nakaturo. Amokon. Alaak itiladawan. Ta ipakitak to apaman ang makariing. Ay ginayadak. Alaak ti cellphone ko, ipisend ko. Mami! Mami! Ayan mo! Aday di ba nyo ni Auntie Kyle? Agdigdigos. Ha? Oh, unay daytan na pa nang kitam kanyak insan. Siyak daytoy. Di na kun mabigbig. Ako? Sorry. Di ka nailasin na dagos, insan. Si kamat gayam dayta. Katuan. Ala. Ay, mabit lang Agdiram mo sagbit. Sa tay tuloy tagsarita ng madamdama. Unay daytan insan. Maalam pa'y nagkagbain kanyak mat. Siyempre mat insan. Ita lang agkita tamanan. Kababain mat insan. Nalpasa kon. Maudi kayon ta sumrekak pa'y iti opisina. Ang mga numaladawak. Wen mami, da kami tundagin now. Wen auntie. Maginiliw kayo anay bag. Ta italamanan ang nagkita kayo iti personal. May sa dekada adi kay nagkit-kita. Saan ka di? Wen nga rin auntie. 11 ti taon mi, idi na udi apa nagkita mi. O akasam day tangay. O sige, panawan kayon ditoy. Tainak mat agrobatan. Insan, balasan ka na talaga. Uray mat si ka, insan Kyle. Naan-anay kan abaro. Kasla ka ano lang edi ubing tanya. Mangik ka nga minidikit. Una, tasutil ka mat idi. Kanayon nakasurduan. Talaga gid di mangit ka insan. Uno, aging gaitakit mangit ka ta. Ay na, agtal na ka, Kyle. Si kagayam ti saan ang nagbaliw. Nasutil ka latta. Ha? Ay, awan gayam ti nagbaliwam. Uy, saan mo ta? Si kakit di mit. Lambing ko la da dyan, insan. Di ka lang maangawan. Kumusta ka nun dyan, nakta? Dyan lugar na kabagis mo. Ela? Mayat mat, Lauro. Inawaga kita'y laan. Dinilig mo ko mamana na? Wen, tunggal agsarita kami dyan, nakta. Kanayon ko nga ibalut ti pamagbagak kan kuana. Kasta ti rumbang, bakit? Tapno saan na makalipa? Ay, awan nga rod. No muna kit taga ijay tinobyo na nga inyam amuna kadata. Wala ram. Nasaya-saya at kumamit laeng na makapagtrabaho pa nga umuna. Sakbay ang makiasawa. Tapno maipakat na ti inadal na. Sana ya? Katuan mat. Uray siyak. Kasta kumamot ti kayat ko mapasama ak.
Iso apati ni kabagis ko Wilma. Binilin ko abantayan na jay kaanakan na. Masayat nga ron, bukas ta. Ubing pa dyan naktat, no makiasawa. Makauray na ita asawa. Apaman amalpas ti board exam na. Pagawin din tan dito'y balay. Ta dito'y lugar tayo, ti pagtrabahuan na. Ta ti mabalin na pagtrabahuan dito'y. Wen, kasta ti imbagakan ko na lakay. Doa pa'y ngamin nga dyan pa'y tinapili na pagripaswan. Kaya't mabalin mo nga gripaso dito'y lugar tayo para iti board exam na. Napilit mo't nga rod. Amo mo na, may sa sigurong tinobyo na makagapo. Tapno, agkit kita na ka na yun. Kasta ka na eh. Wen siguro Amom, nakaragragsakag lang. Ngamin, saan nga gin na dayo? Mabalintan ti agkita anytime. Wan nga ron. Oray siya. Jak mailadawan ti kinaragsak ko, Jiro. Lalayangan ti exam mo tapno makapasa ka lang. Kan, tapno saan da kapabasulan da mamakin papam. No bilang saan ka makapasa. Amo maten. Amangan kit din ko na enda ana disturbo ti konsentrasyon mo gapo kanya. Dinto mapasamak dayta, Jiro. Gaputa si ka ti inspirasyon ko. Yaw. Ore sika mo ti inspirasyon ko at trabaho. Kaya kung ay sa ganahan tinapintas sa masakbayan, tibuklan ta a pamilya. Ay ayatan ka. Ay ayatan ka, Mat, Jiro. Ne, adawag mo. Teka, sinsin ko. Hello, Insan! Insan, pagpadamag ni Mami no ayan mo. Robin, agawid ka kanon. Wan, umaya kon. Paawid akon, Insan. Ay, sige Rod. Ibagat ka ni Mami. Sige, ganat ka. Bye. Bye, Insan! Jiro, agawid tan. Kasapsapulan na kunti ikit ko. Sige, itulog kan. Love. Inton maminsan, di kan agawid iti kastoy nga oras, Jennifer, ha? Wananti, sorry. Saan ka nga ingingatan ka, anakan? Ngam delikadon iti kastoy nga oras dito'y lugar mi. Nang ronakan ka, tabalasan ka. Amangan no makasalaw ka iti baribar ti panagpampanunot na, katanya pa iti maaramid na kan ka. Wananti, sorry. Saanan ang maulit? Nag-date ta siguro itinubya na, Mami. Ha? Pudno aya, nagkuyog kayo itinopyong, Jennifer. Wananti. Napan kami lanangan iti restaurant. May sapay dayta. Ubing ka pa'y ititawan mo at 21. At upay ti mapasamak iti biyag mo. Di ka kumaagapura makiasawa ka, anakan. Awan pa iti panunot ko ti makiasawa, Auntie. No kasta nga rod, liklikam ti kanayon a makikuyog ijay nobyo. Pasensya kan, no siyak ti mangibagbaga iti kakastoy kan ka, iha. Adda ka iti puder ko, kanakan. Siyak ti akin kargo kan ka. Iso akar bangak nga rod ti mangbagbaga, wano mang balaag kan ka, Jennifer. Sapay ko mata maawatan na. Sika talaga. Sutil ka, Insan, Kyle. Ni, apay man insan. Anya man ang tibasol ko. Tila ibagbag ang mga mingkin ni Auntie. Anya nga'y, sinirmunan naklaki nga rod. Ay na insan, saan ka pa'y lasim mangpet? Agser-ser muna na ni Mami. Ha? Ay, saan ka dakamat na tinubyom? Iso tinakamwak, nga dagaya mo nubyom insan. Anya? Iso di nakpabasulan, okay? Kaya gusto mati ko na ni Mami insan. Idjam pala ti makinubyo. Makauray dahi ta. Ubing ka pa ititawan mo, 21. Amo mat gaya nga ibagati kasta. Ngam apay nga'y adi mo mabagbagaan tabagim, Insan. Ha? Sikamot. Awan problema iti dahi ta insan. Naimbag kanya talalaki Sika ti ag-agir mi, tababae ka insan. Iswa, di mo tagidaksen, tagiti pa magbagakan ka. Wen? Naimbag nga orasyon, ana.
siyak ni Jiro. Tinobyo ni Juniper. Ha? Mabalin ka diya sa rungkarak, nana. Importante ti ibagak. Ha? Mabalin ka din, nana. Sige. Nga mabiit ka kumalaang baro, Juan. Tadapay nga minsan nga ilik no madamdam. Sige, nana. Mabiit lang ti panagsarita mi ka ni Juniper. Di ko siya matinobyo ti kasinsin ko, mami. Kanataer ko na, Kyle. Panag ko na numabaybay di kasinsin mo. Asawa at agos ti tinag na. Ha? Nang runa no kanayon ti panagkuyog da. Amangan no makalipat da, kat mailawan da. Ha? Numabalin saan pa'y akayat ti kapsat ko ang makiasawa ti kasinsin mo. Iso abinilin na ka na imbag abantayak ka no ni Junifer. Ngam kasano ang mabantayak ngay anaimbag katanda mo trabaho. Iso at tulungan nak amang bantay kan mang bagbagay ti kasinsin mo, Kyle. Sige, mami. Dahil talaga yan. Awan problema. Opisina kayo. Saan nyo ang mabantayan amin apapapanan kan aramidon ti kasinsin ko? Sige. Bayan nyo. Tasyak ti makamoy ti kasinsin ko, mami. Ha? Baro ano numero da ito ya? Hello? Hello, Kyle. Ngangkal, wala ro daytoy. Inalaki natin nga ilati numero ti cellphone mo. Ay, Uncle! Da kayo magayam. Kumusta? Kastoy, Kyle. Kanayo na nakumikom. At paano ka na makumikom kanya antay miti pagadala ng pag-isursurwan na eh. Talaga ngay bakbakit kanilakla kayon ti panangisuro yun Uncle. Anya nga ron, kahit isumot ti profesyon na kanakan. Kumusta? Di kasinsin mo ngay. Kumusta mo tandita? Okay mat Uncle. Kyle, pakibantay mo ti kasinsin mo, Nadasa na nasayat nga aramidin na dita. Anawag, sigang ti bilinag, lalaki ka, kanakan. Wan Uncle, di kay madanagan. Tasyak ti makamoy ti kasinsin ko. Magyaman na, kanakan. Ang talaga kan ka. Bigbigat na utang ko na imbaga nakam kan ka, ti panagsalwad mo, iti insan mo. Alam Uncle, di ko man panunutan day ta. Agpada kami agmay-may sa nga anak. Isungawan ti sa baling agsinakit. No sana da kami adwa, Uncle. Okay nga raw. Agyaman nak. Sige, bye. Bye, Uncle. Ay, talaga na patig ninsan Junifer kada Uncle kananti. Kas taon ti panangyali ka kadakan ko na. Manipod ita. Siya kung tagbalin a bodyguard mo insan. Ha? Anya kaya't mo asawan, Kyle? Amin na pa na. Masapol na kadwa na. Anya? Iti anyaga po. Tapno mabantayan ka ha. Tabi nilinak ni Papa amang bantay kan ka. Anya? Hay, anyan da mamakan pa pa. Nalabas mo ti kinaingat da kanya. Kaslaawan ti pa nagtalag da kanya. Iti kas gengar aramidan da. Timon guranda anti kan Uncle. Kas jay ti kinapatag mo kadakwada insan. Kaya't da kayali ka. Ay, manipod ubingak akas jay da. Ha? Aging ga kadi itaabalasan akon. Adan nakam ko. Ngam kas laubing lataabas si titrato da kanya. Ulitag insan ha. Di mo tagidak center aramidin da. Tapara ti pagsayaatan ti pampanunutin da. Kyle. Gagana ti may sa babae ha. Kan agmay-may sa nga anak. Talaga ti pagsayaatan ti pampanunutin da kiti dadakkel mo. Iso di mo gurgurahan ida insan. Wen? Sika nga ay, Kyle. Kano ti panag-review? Awan ka di pa'y planom nga ag-take iti board exam. Kuha mami. Next year to. Ijambatan ti kanayon nga iruruar mo, iho. Ag-exam ka batan, tapno makatrabaho kan. Di mo sayangan kitawan. Amangan no makalipat ka, kat di mo mapuupuutan. Lumakay kagayaman. Amangan no marigatan kanton asumrak iti trabaho, no addan edad mo, Kyle. Bayan nyo mami.
Asikaso ti pa nag-take ko iti board exam. Ijampay la day ta girlfriend dita. Ha? Ubing kapay, makauray dagita abambanag. Uwan ka di. Awanan tagi jay. Break kami ni tinobyak. Nasaysayat no kasta. Napimpintas matlaang no agpapaskapay nga agbaro. Sakan to mga asawa. Tapno ma-enjoy mo ti kinasingle mo. Uwan, mami. Sana bale? Adan pagbisbisiyak ita. Iso ti panang bantay ko iti kasinsin ko. I miss you, love. I miss you too, love. Undayam. Kadwak ti kasinsin ko, Jiro. Likay. Nasayat mo ta si Murot kan kalam. Sige. Agorder tayo, niti ka tayo. Tagur-uray ti waiter dito lamisan tayo. Oh, agorder ka na? Oo, insan. Kyle, bayaw. Bayaw tubi, kunak ko ma. Siyak ti taya. Ha? Oo, insan. Agorder kan iti kayat mo akanan. Sigurado ka, bro? Sikat ti agbayad iti kanan tayo? Uwan bro. Okay nga ron, ha? Waiter, tayti kanya ka. May isang order dito, kan... daytoy, may isang order. Kan daytoy pa, ikanak mo't iti may isang order. Kan... daytoy, kan daytoy kang hinahan a drinks, ha? Iso tinaimas kay. Uy, insan. Di mo unay, Kan daytoy pa'y gayam, ha? Duang order, wan? Insan. Di ka di madanagan. Saan mat ada tati agbayad? Iso nga ayos lang, insan. Kasusweldo ngamin. Iso akayat ka nga isyapingan, love. Ala, nakababainan kan ka, love. Saanin ang masapul? Please, di ka nagkadkad. Pakaragsakak ti mang sagot kan ka. Kati kayat ko, si ka mismo ti agpili iti arwatan na gatangan. Sika talaga. Saan tayo ka di pa'y nga gawin, insan? Madamdama pa'y insan. Ngam sika no kayat mo ti agawid. Ore umunakan. Anya? Ay, saan, ha? Orayan ka. Agatang tayo pa'y bihit, bro. Igatang ni Johnny for iti kaus na. Ha? Agpili ka mat, no da kayat mo agatangan, bro. Tsak ti agbayan. Ala, saanan love. Mapasubo ka niya gastos. Sigurado ka, bro? Uray siya kat isyapingan? Wen, iso magpili ka iti kayat mo agatangan. Bayadak, bro. Okay. Sigurado ka, ha? Awan bin na baw yan, bro. Talagang adda kayat ko agatangan dito'y mall. Payakas tati lang minsan. Nakamisuot ka. Kas ano? Naibusan iti kwarta di nobyo, gapukan ka insan. Ha? Siyak ti mababain kan kwa na. Inyo for na nga rod. Jacket awatanan. Wan ka mat-awan. Di mo pa'y amo ti agsaan. Pasig awan ti sungbat mo kan kwa na. Insan, narigat ti mang paay iti grasya. Anya ka di? Pamagusto lang tinaramid ko. Sapay ti nakangingin na sapatos tinapilim insan. Balor mat ti 5,000 ti sapatos mon. Doon ang sakit tinaka mo iti naramid ko. Atoy, alaan mo ti sapatos tayo sublimin dyan ubyong. Ha? Sige ang kay subli. Tsak pagtatak ko ng dayta. Uy, insan! Mabiglaan! Ala, napagurak samot kan ti kasinsin ko. Insan, kasarita na kumamutan di nakpay talyawanan. Hoy, insan, kitaan nakman Yung ka maturugan. Rabiin. Ada pa yung ripasong na bigat. Kagura nakadipay laang. Yung ka maturugan. Kaya pitag may sa, tada pang panunutek. Manjak, agpis na pay Jak matla makaturog, aging gaadi ka agisem. Umisem ka pay Uy, agtal na ka man. Huwag yan lakmanon. Uy, agtal na ka. Uy, agtal na ka. Kasta, umisem ka. Natatar ka matlaan na nakaisem ka kanayon. Ha? Uy, pasablugan nakmanan. Agtal na ka man. Ang gagad maturugan. Madamdaman. Agsarsarita tapay insan. Kyle, anyak panagkunam kini Jiro. Magustom ka di matla para kanyak? Ang damang sa bali ang nadlaw ko kan kuha na, insan. Ha?
Naalikutag dagiti matana. Talyaw at talyaw. Ako namlan ada sapsapulan na. Anya ko maita. Basta, sa bali tinadlaw ko kan na. Sa bali tagparparik na kanya kinsan. Anyan kayat mo asawan. Diyak pala kay tagsaw. Tawan pa'y pamanagnag ko. Narigat tiyagsaw iti sana sigurado insan. Basta timakunak. Di ka makikuykuyog iti nobyong. No awanak kakadwam. Nalawag? Okay, bye kadakan. Sino jay kinasaritam lakay? Ni ka di kail? Wan, kampanti akon. Amaya na yun ti anak ta. Kadata, ila. Ngaben, amok, amabantayan iti husto. Anyat kayat mo asawan. Binilin ko dyan ka anakan ta. Kaya isupay lati makamoy dyan anak ta. Isupay lati mang bantay dyan anak ta. Naibag ni Kyle talalaki. May sakit na dyan kasinsin na. Nukas pangarigan na da pagpaggadan na. Aywanan niya. Tane, makumikom mo ti kabsat ko amang opisina. Oray kasano ti panang bilin ko ija anak ta. Di namot lamabantayan nga inaldaw. Iso nga ron, ani Kyle tinalagip ko. Tayo so ti bakante ita. Intun umaypay la kano atawan ti panagtake na iti board exam. Amo manang, adamot pagsayaatan ti kaadda ti anak mo diti balay. Saan una yan arumrumwar ni Kyle akas idi? Saanan asumursurot kadagiti barkada na? Ay kat nasaya at ano kasta. Husto tagbinlantay dangag kasinsin. Wan manang, iso nga awan ti pagdanagan nyo kin ni Jennifer. Tabantay sarado iti kasinsin na ita. Surot-surot ti anak ko iti anak mo, manang. Makaisa makmat kadagiti ag kasinsin. Maragsakanak para kadakwada. Takaslada ag kabsat. Wan nga rod, isulat ti style da idi ubing da, manang. No kwa, agpin nasugnod da. Gapumit la iti kinasutil da doa. Ngamno da dumamat, nakaragragsak da. Nala, si kapay lang aron ti makamu kadagiti anak tayo. Ading ko tane. Adamapay matlat klase. Wan, manang. Hello, Jiro. Hello, love. Kumusta ka? I miss you. I miss you too, love. Agkita ta ko, ma. Ang mabaling tadasa ka lang ti makisinara kanya. Sige. Okay. I-text ko yung madamdama. Kung sa dinong ti pagkitaan ta. Bye, love. Bye, love. Insan, rumarak biyet. Oh, papa na minsan? Kwan. Sabtag tigayam ko ije plaza. Urahin na. Agpaplasak man. Ha? Adalain nakgatangan. Urahin na kun. Kwan, dartarasak namin. Uray umuna akon insan. Uray ka sa bali mo ti papanam. Saan ka di? Basta urahin na. Tagkuyog ta. Saan kumanat ang kanti ulom? Urahin nak nukunak. Urahin nak. Mabalin ka di. Di nakpagbalinan akas laubing abasit. Amasapul ako'y kuyugam iti sa di naman apapanak. Addan nakam ko, Kyle. Basta urahin nak, Juniper. Ipulong ka kadaan ti kan angkal. Nuy tarayan nak. Nagloko day kan nga insan ko. Pagbalinan nak mating awan manak-nakam na. Masurunak manan. Pasensya ka bro ha. Nung ipos-ipos aklatan iti kasinsin ko. Nabili nak laing. Binilin nak ti ulitag ko amang bantay ti kasinsin ko. Insan, kanya ka kadi. Kasapulan pa lang ang ibagam daytan. Excuse me, ha? Sumbatak biti awag ko. Jacket nga ibagatin mo biyam asurot-surot akin ka. Iso ana say-saya at numaamuan na ti agpaiso. Pudnumot ngamin binilin nak ni Papa. Bantayan ka. Tatno saan ka mailawan. Nang runa, kat sana mapagtalkan ti panagropro pati nobyong. Nalabas ka mat nagsasaong, Kyle. Nasingpad mat ni Jiro, Di ka unay agtal-talag insan. Maadal mo to ti pudno nga ugali na. Inton ikasar na kan. Inton agasawa kayon kat agden na kayon. Nalakamit kagin sisingpot ka. Tapno maalam na ti kayat mo iti may sa babae. Aramid mo ngamin. Iso akas na tibagbagam.
Di mo man ipada ti ugalim itinobyok insan. Apay, kasken ka nga agsusukat dagi tinobya na. Wanan, aklo na. Ang ididay ta. Awan nobyak itan. Ket iso nga ibagbagak ti kastoy kan ka. Tapno amom ti at tanam. Narigat ti mailaw ang insan. Ay, jak amukan ka. Basta siya, dakkel ti panagtalag ko kini Jiro, Kyle. Awan apulos ti panagduadwak ken kuana. Aguri ka man. Ayan man ngay. Kunana ang mambiit la makisarita ti cellphone. Ngam awan matan. Importante nga tang ati awag na insan. Alagi din. Ituloy tan ti mangan. Tanong may busti ka nanta. Agurder tamanan. Aday ta ka manan, Kyle. Mabalin ka di ka agbalin aman ang gundaway. Saan, insan? Di mo ko may kalitidakas akay papanan ti raramidag. Tababay ni ti kastoy nga raramidag. Masubok ti kinaanos. Kan kinaman nagpasensya ti nobyaw. No talaga napudnukan ka. Wano saan? Ay, mangilaw-law anday dyan nobyo minsan. Kuna nang agsubli adagos. Gamawanan. Ay, pinag-uray na ta iti awan iti plaza. Uray ko man ay mawag kung nag-text. Tapno ang muta mati nararamid ta. Ala, mapana kon iti silet ko insan. Ay, pagpampanunutom dahi tayo insan ha. Ulbo, Genubio. Anyat na pasamot kini Jiro. Apay ajak makontak ti cellphone na. Apay akas di tinaramit na. Iti atay mawagan ko ana. Saanin ang nagsubli iti ayan mikin ni Kyle. Isun ti umawag. Hello, Jiro. Hello, love. Sorry ha. Napanam. Sorry. Nag-emergency kita eh. Sa idikwan, nabattery inti akmatan. Ako amin, intaray ko tingabsat ko di ospital. Nagpas nga yan. Anya? Pasensya ka na. Sorry. Promise, bumawi ako. Kumusta ti kapsat mo? Okay matan. Nakaanakan. Pasensya ha. Single mom nga minti burida kakabsat ko. Kahit siya lang ti makatulong ko na. Taday ti adayo dagiti kakabsat kang tadakal mi. Ala, bayamon day chay. Maawatan ka, love. Tanapatagmat gayam tinapanam. Agyaman na ka. Aklo na ka nakamalik. Tadya ako nagsubli. Nagpakada iti ayaw nyo iti kasinsin mo. Kung ngamin, natarantahap ngamin. Gapo iti panagdanag ko. Wen, maawatan ka, Jiro. Di ka madanagan. Di na ka di kagura. Saan? Apay kumaguraan ka. Kat biyag ti kabsat kan ka anakam ti tinulungam. Agyaman na ka. Sige nga rin. Tadapay rami na, love. Ingat ka, Wayne. Bye-bye. Love you. Love you too, Jiro. Ay, agyaman na. Unak lanuan yan tinapasamak itinopyo. Nasakit ti bukot ko ah. Ay na, makabandog matitrabaho tanya. Bakit? Ay, huwag nga rood. At damot abumayag ti panaglabas ti aldaw. Naandapad padaanan. Anyat ka at masawan. Ururayat nga minti panag-retire taan kas man nursuro. Tapno makainan nata matan. Kamkas la nagbayag mat nga urayan day tatawin. Di mo nga min sigsigan ah. Tadadala bumayag nururayan. Sana bali. Manulagan na tawan ti urayan. Agritirutan. At ang tumot siguro panggadanan dyan akta. Ay, sapay kumaa. Ta makapasay ti board exam na. Kat makatrabaho pa nga umuna sakbay ang makiasawa. Sana bali. Tabantay sarado di kasinsin na. Wan matkit di ah. Agmay-may sa nga anak ta ni Jennifer. Iso ano mabalin? Agbalin to kumamutan na pintas ti masakbayan na. Andiyak maliklikan ta agdanag. Nang runak at nagin na si dagdan itinobyo na. Ang mga numakyasawa mo ti ununaan na nga si kaso ni Chay. Wan nga rod. Hindi at dadya anak ta di ti lugar tayo. Kanayon ti sasarong katinobyo na. Anyan tulangan nita. Tamay-may sa na lugar ti ayan da. Sigurado ka na yun. Ti panagkuyog da. Day tangarod kat.
Ubing pa'y siya anak ta makiasawa. Nasaysaya at matlaang no makatrabaho pa'y nga umuna. Sakbay ang makiasawa. Makadlawakan ka, anak. Loveless kan sa ita. Ha? Tila madmadlaw yung mami. Awan kayon itinaudi anopia. Awanan, mami. Break kami. Naimbag man, anak ko. Agrevyo kakit di matan, tag-examen kan para board. Uwin, mami. Umapalak iti kasinsin ko. Sayang ti inadal ko. Musaan ko ang maipakat. Nasaya at tamo mapanunutan da ita, iho. Dagiti pagsayaatan kan napintas ang masakbayan yung agkasinsin ti pampanunutan niya dadakalyo. Iso asapay ko ma. Tadiyo tagitaksan dagiti pambagbagami kada kayo nga anak mi iho. Hello, love. Hello, love. Pasensya ka na. Hindi ta pala makapagkita. Medyo busy ak ita. Sa naigiddan pala ti panangasikasok iti ka anak ka. Don't worry, love. Maawatan ka. Ibagam no ka sa pulang titulong ko, tanakasaganak amang ipaay, kabailaklakit di. Agyaman ang langit, Jennifer. Hanggang sana. Kabalak na ito eh. Okay. Good night. Love you. Bye. Bye, love. Uy, grabe mo day insan. Rinabi mo tayo, agtil-talibabad ka. Anya ka kadinsan. Sumagmamanula ang minutos ti panakisaritak iti cellphone. Tilibabad ko namon. Tigit di pa nagripasong ti asikaswem. Liklikan pala dati boyfriend. Makauray day ta. Istorbo iti panagbiag. Makadadali ti ambisyon. Depende mo daytan ang insan. Tano siyakla amay saan nga istorbo ni Jiro kadagiti anapaap ko. No di kat iso ti inspirasyon ko. Ingkagat maturugan insan. Sa anak nga interesado kadagita nga ibagbagang. Basta may salati maibagak Ti arapap mo ti unaam at unuyan. Saan adata boyfriend. Ta makauray ti maipapan iti dayta. Nalawag, insan. Insan, panagkunam ka di ket agnanayon ng dayta ariknam ka ni Jiro? Katuan mat, ni Jiro laang ti umunakin maudi nga ayat ko, Kyle. Ay sus, di kag sigurado insan. Ta saan mo nga igam tigasat mo? Ha? Tilang Diyos ti makaibaga. No asino ti talaga nga itad na para kin ka. Ni nga rod Jiro dayta, insan. Di kag sigurado kunak manang. Nangruna ka di ka pala nagkasar. At danto pa'y agasawa nga agsina. Da kayon tulakit din nga agayan ayat laan. Agoray ka man, insan. Kaslay daw dawat mo ti panagsina mi kini Jiro Saan? Don't get me wrong, insan Ibagbagak lang tipod no ariknak. Sikamot. Ulitak insan Saan mo ang maibagat tigasat mo iti masungad nga aldaw. Tati Diyos lang ti makaamu iti dayta. Iso anuan niya ti addakin ka ita. Saan mo ang maibaga ako kwam iti agnanayon dayta? Siyak man ti mangawag kini Jiro. Tadyak mo tin mauray ti awag na. Ay, makapaikaw ang amin. Naawan-awag na iti may sangal daw. Tamin alam nga awagan na. Ha? Naka-off na ti cellphone na. Wano? Awan nga ta ti signal iti cellphone na. Wano? Lobat nga ta? Hello? Hello, love. Ni Jiro dayto eh. Oh, Jiro. Akin sipin number dito inaramat mo lang. Ako cellphone ti gayon ko dito eh. Di kan ag-text iti cellphone ko, tawanan. Nadadaan, Anya? Into may pala siguro abulan. Amaag ta anak manan iti cellphone. Agurno nga pa iti paggatang ko. Medyo gipitak namin ita. Ada nang aramatak iti kwarta. Kasta ka di. Adamat na kita nalakala ang cellphone, love. Ay, Yanos ko pala ti saan nga cellphone. Tapno magatan ko ti kap nagan cellphone. Sa anak kami na kontento. Kap nagan ti cellphone. Okay. Iso di ka pala maawagan, Aganos na pala. Uray mapukaw pa iti komunikasyon ta iti makabulan,
Jiro. Oh, come on, love. Di ka agsanit, man. Asik. Kas na diya kabalan. May sangal daw to may asaan pa nagsarita. Kat may kawak iti kas na unay. Daytan to kat makapulanan, Jiro. Pasensya ka na. Busy to mo yun. Naibag to lang na makapagsimpanan. Tamay may santol abalay ti pagkinanta. Di tanto nagsinga apulos lang. Jiro. Bayan, tanong mabayan ha. Sumarong karakto di tabalay ni Iki. Namnamaag daytan, love. Wait, basta isiksak mo iti panunod mo. Ag may saka di tayo puso. Diyak to maraming ti mangisukat kan ka. Si kalang ti babae nga inayat ko itinapod no, Jennifer. Kasta akmat kan ka, Jiro. Ay ayatan ka. Alam na, patulog ka. Tayo sublik matang tayo cellphone ti gayon ko. Lalayangan ti umadani na panagigsan mo ha. Bye-bye. I love you. Bye-bye. Love you too, Jiro. Oh, mangan ka na. Buy-buyamet latan ti taraon, insan. Uy! Shh! Ito, kaslawan mangmangag na. Payman, isubok man tayo may sa along ganisa. Nga. Oh. Anya ka matan insan. Rogyan lang ka di manan. Mangan ka kunak lang aro din. Urayam sa pay met asubuan ka. Oh, agnga ka nga aro din, tasubuan ka. Ala, nga. Pagpalinan nakman akas labasit nga ubingan kahit sardangan nakman. Awan lati komunikasyon nyo, Ginobio. Kas tanti style mo. Huh? Kas kala na apya. Kita man talaga. Orno sa mat at abagim. Agsagaysay ka man mat. Kuso-kuso tabuok mo. Saan ka matasigot na kastain san? Masa dutak nga ron. Laki din. Agngangakan tasubuan ka man langay. Ala, nga. Diyak mabisin. Si kanti mangan insan. Mangan ka no kuna. Nga. May isa. Kasta. Sige. Ngal-ngalan ti subukon ka. Tayo jay kat alalaki. Inti mang dadadal iti salunat mo. Sige. Nga pay. Mangan ka iti ado. Magdalugan ang nagsardang iti batog. Amangan na ni Jiro. Ay, sabali matgayam. Makabulan ng tinapalabas. Yung dinak pa'y laim may sinarongkaran dito'y balay dante. Jennifer, iha. Kasla tapas-pasong adam. Adda ka di urayom asa nga ilim. Ha? Awan, auntie. Kasla naliday ka. Adda ka di problema, iha. Ha? Ni, awan, auntie. Sigurado ka, iha. Wan, auntie. O sige, panawan kan. Sumrakak matan iji opisina. Mabati kayon kin ni Kyle dito'y balay, ha? Sige na, auntie. Kumusta nga tan ni Jiro? Uray anya karamidak. Ni Jiro lat tatilinaon ti panunod ko. Sabay ko mata umawagan iti kabiitan na panawan. Ay, bakit? Kita ito pagiwarnak. Oh. Nana, Tanagan dyan, nagtakadag iti nakapasa iti board exam. ala, walang paiso. Ay, nagyaman kami, Diyos ko. Ang tawag mo. Inga kitaan. Ang mga ano tayo anak mo na dyan. Uwan, mabit lang. Nakapasa ti anak yu, manang. Uwan, namuan mi daytan, Wilma. Umay kayo dito'y, tagrambak tayo. O sige, kitaan minto, nadawayami nga gasawa to, may kami. Wan manang, awan ni Jennifer ita dito'y balay. Remwarda nga kasinsin. Ay, wana, kumusta matinobyo na kabagis? Magmapan ka di pa'y ladita? Naminsan lang ay may dito'y balay, manang. Nabayagan day di ayomay na, di nan inulit. Kastaya. Nalabi, itirwar ti pagkitkitaan da. Ngam di kay madanagan,
Taada ni Kyle amang kuy-kuyog kan ko na. Ay, nasayaat nga ron no kasta ka bagis. O sige, tanumawayaan kami di asawa, kumay kami dita. Sige, bye! Bye, Manang Ella. Apay na kaul uli magkainsan. Ay, pampanunutan man nga tan Genobio man niya. Lipatan mo day jay. Talinipat na kan. Saan kit di na kan sinubyan. Manun abulan tinapalabas. Ayngam sana nagpakpakita kan ka. Amangan no adamanen parikot nga inasikaso na. Iso adinan masango ti mangawag kanya. Wano saan, amangan no di pa'y nakagatang iti cellphone na. Aha, imposible. Kyle, Di mo man irason ang Genobio. Ilusyon mo lang daytan. Kyle, Lipatan kit din. Ubing ka pa'y. Ipamaysam kiti tagsapol iti panggadam. Tapno at danton sa bali apang ibaw ingam iti atensyon mo, insan. Kanya nga rin ti plano mita, iha. Awan ka di pa'y plano, magawe, di dyan lugar tayo. kayat ko adito yung lugar daan ti pagsapulak iti panggada, papa. Kanya, Dito iti ayan tiriknak ngagtrabaho, papa. gapo, tadito iti ayan tinubyan, kasta. Ha? Oray di mo ibaga. Amok, aday tatirason, anak ko. Nabayagan nga awan komunikasyon ni kini Jiro, papa. Kanya, apay, nag-break kayo? Saan, papa? Nadadaal ka nung aming ti cellphone na. Kat manipod idin, di na kong inawagan Apolos. Nukas na dilipatim langan. Di kan mangnamnama pa'y kan kwa na. Masiguradok arason na langan na jay. Ngampit di, lilipat na kan. Tinalikodan na kan iha. Iso alipat mo. Papa, Nagrabaw arason na ita. Nadadala cellphone. Ada trabaho na, saan ang makagatang iti baro cellphone? Alaman. Iso arason na langan na ita. Di kan magnamnama pa iti na dya tao. Lipat mo, akas iti panang lipat na kin ka. I love you, Jennifer. I love you too, Jiro. Kuma, agasawatan. Kuma, may sana pagtangan ti pagnaidanta. Tapno ka na yun ka makikita. Madanon to day ta, Jiro. Basta aguray ka kumanaan. Urayan na. Wen, uray niya pa iti mapaspasamak. Si uuray at pulatagan ka. Jiro, Jak mauma mangibagbagay ti kastoy kan ka. Agmay saka dito puso. Si kalang ti babae nga inayat ko iti napudno. Urayag ti umno a panawan. Tay kasarkan to, Jennifer. kastoy latan ti aramid ko. Tunggal agid daak dito'y kamak no iti kastoy arabi. Tilatan na palabas may kini Jiro ti mapampanunod ko. Nakadulin iti panunod ko dagiti imbal balikas ni Jiro kanya. Asya kano lang ti babae nga inayat na iti napudno. Di nakto kano isukat iti oray asino. Namapay nga aging gaita. Kadyak matan mauray amang sarungkar. Wan na mangawag ko makanya. Apay, anya ti makagapu. Pudno nga na alinipat, kan pinagtalikodan na ko. Kablawan ka insan. Adang trabaho. Nagbiik ka na employ ah. Anya manak insan, sumarunukan tumot ha. Wala nga makapasak iti board exam. Makapasa ka. Ipamaysam ngamin ah. Kan buyugam iti kararag. Insan. Ad-ada pimintas kay di ada trabaho ma. Nagsublin sa kita inspirasyon mo. Nagtal na ka man. Awan. Uy, limlimod mo sa mo lang. Nakita kay manan na niya. Ala, saan insan? Sa bagay. Di nakmutan bilbilinin ni uncle. Iso sardangan kamat nga rodo na pakibibiyangan, insan. Adakan ka no makiasawa kan. Total, ada mo trabaho.
Angam, pilyam ko man na imbag matipaki asawa mo. Ay, narigat ti may lawanin saan. Di kagdardaraso daw sa mga dang. Nalipatan na ko ni Jiro, Kyle. Ha? Nasakit. Ngampilitak nga klonan. Saan amay may sa tilalaki insan? Nagado di ka? Apay ngamin panunutom, jay saan mo't amang pampanunot kan ka? Unfair mat ti kasta, ah? Saan aya, insan? Wan nga rod, Kyle. Iso ahus tumatkit diti kinunam. Saan la amay may sa tilalaki? Nagado tiladawan mi kin ni Kyle dito yung cellphone ko. Dandan niladawan mi amin adwa-adda dito eh. At ado pa'y kitin tiladawan ni Kyle ngam ti mismo anong biyo. Ngam, apay akas tumatan ti marikrit na. Diyos ko, no pakabasulak man ti kastoy. Pakawanan na. Sabalin santi kaya't asawan dito marikrit na para kini Kyle. Agayatak samot din, iti kasinsin ko. Damo pa'y panagnaid ko dito eh. At dan sa bali anarik na. Ngamli na blabanak lang. Tadakat nga rod ni Jiro akayan-ayat ko. Ngam itatasaanan nga parparik na ni Jiro. Kasla, di kayo matentiyan tirik na. Ngam, saan? Saan arumbang da ito'y amarikrit na? Iso alabanak tirik na. Ni Jiro tinobyo. Iso nga ro tirumbang nga ayatan. Kan pangibukbukak iti atensyon ko. Ngam kasano nga aramidak ti kasta. Kat linipat nakmatan. Di matan agparparit na kanyak ti kaayan-ayat ko. Kaskan ka insan, nakapasak mo ti board exam. Kan nakasapula ka dagos iti trabaho. Isong ita, mabalin ba't siguron? Ha? Mabalinan ti? Mabalin ko natin mga asawa insan. Ha? Adamutan panggada. Adanton pangalap iti ipakan ko iti asawa, kayan kadagiti agbalin nga anak ko. Saan ka di? Kwa? Sika, makamuka kayo. Ha? Anya nga rod no talaga kayat mong ti mga asawa. Apoy ko malapdan ka ka. Namati mat. Ha? Tis-tistingan ka lang. Namati ka mat adagos. Kan may sa? Asino ko mati asawag? Kat awan pa'y mat nobya. Oo, di bang pili kan kadagiti left and right a girlfriends mo? Awan ti mapilik. Bay-bay ang pala dati asa-asawa dita. Nagubingan na pala nga niya. Kahit ko pitagpapas nga agbaro insan. Injuyak pa'y mati sweldo ah. Tanuad dan to nasawa. Ay sus, jakton may gaman ti sweldo. Tatinto asawa kung ti manghigam. Uy, anyat mapaspasamak kan ka? May kulkulang ka manan. Sapay no kasta, may kulkulang ka. Kat siyak tinakaiturungan lagi ti matan. Sus, kapiti ko nam jakam mo. Puray sak tikit kita. Ngam sa bali ti linawon ti panunod mo. Jay man ngatan man lang alilaw anubyaw. Panawan ka man langan insan. Tagrubuat ako. Sige. No amom la kumati marikrek na kaya. Anya ka din da ito yung mapaspasamang kanya. Api nga gayatak matan iti kasinsin ko. Ngam, saan? Ikarigatang alabanan tirik na. Saan arumbang da ito yung marikrek na? Gaputag kasinsin kami kin ni Kyle. O insan, intik outan kay ti bibingka. Amok a paboritom da ito eh. Ha? Awato mo. Tayong kag meriendan. Amok a mabisin kan. Kwa,
Itad mong tulangan kini Auntie Dayta kay. Ay na, amumoton ni mami. Kanayon na marabyan nga gawin. Ta kanayon kat nga ruti pa nag-overtime na iti trabaho na. Sa inton sumangpet, maturugan na dagos. Ta itirwaran ti pangpanganan na. Kay. Ingkakat manganan. Nalpasa ko. Alan, talaga aparakan ka na ito insan. Sige nga ron. Inapayag po last one. Kasano adi matin nagtirik na kanikwana. No kastoy mat anak kasaysayang at kanya. Nakadungtong mo. Very caring launay ni Kyle kanya. Lauro, awan klase enton bigat. Apay numapantamad pa siya rin dyan anak ka. Tadi natamad malagi pa na sa rungkaran. Sige. Magsublita mo't lang iti kabigatan na. Tani, ano dagiti paperworks ko dito'y balay. At masapo lang mayring Pasko amin dagijay. Sakbay nga glepas na ito'y abulan. Ay, adumot gayam daramidam. Uray siya klatang arudan ti mapanijay. Please, bakit? Kasta ko matalaga tikid dawag ka. Ang mabay na ka mangibaga. Ay, agyaman na, namawatan na, ha? Wan, sige nga ron tayo sa gana kung dagiti balunak nagbiyahe. Daimbag man ta nakapasyar ka manang. Ni Manong Lauro ngay, saan mo matakadwa? Ay na, nagbatin, tane, adupay nga mindaramidan na. Oh, ayan dagiti ubing. Nagkuyog daan na pan nakimisa, manang. Nasapad arimwar. Iso apat siya, madamdamalaang at andagijay. Kunak asumublatak tumat amakimisa. Iso ano kayat mo? Duatan arimwar, manang. Agkuyog tamat amapan makimisa. Ay, katwan na. Ay na, maklaat dyan anak ko no makita nak. Jak ngamin impaka mo tiyo umay kukat. Ay na, maragsakan lakit di na ijay. Ay, di mo't ngamin makalagipan nga agawid. Makumikum sa una yan iti trabaho na. Wen, agpadadan nga agkasinsin ang makumikom iti trabaho. Ngamno kastoy a day of da, agkuyog damat arumwar, agpasyar da. Alagaan na singad lat tadagit agkasinsinan niya. Manipod ubing dangaging gaita, tagtrab-trabaho dan. Nakarkaro pa'y katiki na close da itan amanang. Nakaro tiki na gantil da. Kas dala ubing no agin nangaw da. Nayunang pa'y tinapili magatangan insan. Gusto da ito yan, Kyle. Di kagdanag tabayadak amin apilyam. Sakti makamo insan. Anya, sana mabalin, Kyle. Agpadatang agsusweldoan niya. Si kakit ti kumatirumbang nga ilibre kita. Tapno saan akanayon asikat imang ilibre kanya. Sana mabalin. Jacket naggastos ka para kanya. Siya naggastos para kan ka, Jennifer. Sige, magpili ka pa iti kayat mo. Ay, panawan ka bit Tapno di ka agbain ngagpili. What? Sige. Nakadumdum mo talaga. Banag apakay ay waklaunay kan ko na. Kadnakad-kadlaw. Adda matrikta ni Kyle kanya. Agpada kami lakit di iti marikrik na iti tunggal maysa. Agawid akmat lama sa painton bigat, iha. Amumatan at dapay trabaho. Wan mama, pasensya kayon. Diyak matan masangot ti agawid. Gapo iti kinabisik iti trabaho. Wan, di ka matanagan. Mawatan da ka. O kat, kumusta kayo matan ni Tinobium, ni Jiro? Nabayagan nga awan komunikasyon mi, mama. Anya? Nagsina kayon? Awan ti formal break at mi, mama. Takil na at matlatan adi nagparparik na ni Jiro kanya. Anya? Diyak mo no anya ti rason. No apay adi na kun malagip asarong karan. Wen no awagan la kuma, mama. Ngala, panunutom langan. Anak kasapulan iti kasukat mo, anak ko. Napintas kan ubing kapay. Profesional ka. Adun to pa'y taggustukan ka dita. Saan la ni Jiro ti lalaki? Adu pa'y timas na sa isayaat dita. Ngam iti dayja lalaki. Iso ti makunak.
Lipatamon ni Jiro. Insan, adaman ni bagakan ka? Ha? Anya day na, Kyle? Ada ngamin kahit papagdatunan. Ang mauna ako matagbayin. Insan. Nakapimpintas sa babae. Nagamotiro pa na. Napuntiris ti aguna. Napudaw kaya nasingpet. Siyempre, padak matla professional. Sino nga tadi magpagan? Nabayagan tayo ang marikrik na kankwa na. Inlimlimit ko lang. Tama nga nuliklikan na. Numamuan na tipod na arik na kankwa na. Iti ka adon dagiti babae ang nagbalin ang girlfriend mo? Maalam pa ila ti agbain, Kyle? Dahil nga ro ti pakasdawak iti bagikinsan. No kaano ang nagmatsura kon, isumot ti kinaman nagbabayin kon. Ang anya nga ta tinasayahat nga aramidak, insan. Ada nga tama tarik na kanya. Tanwag sinabat dagiti matami. Kasla tama tarik na kanya. Si kaman kit di insan. Imposible adi mo madlaw. No da pa naggusto ti babae kan kawan no awan. Madlaw ko matkit di. Kasla dua ta. Makunak asya kung ti karagsakan na lalaki. Waklunan nak ti bagbagak a babae insan. Pudpud nung ayat day tuyen. Sino nga min ti bagbagam a babae insan? Sino unak? Ibagam Awan? Diyak pa kahit nga ipagain san. Secret pa lang. Isimpakon dagiti kagawaat dito opisina. Madamdamanan. Panag-aawid manan. Jennifer, friend! Ay na, makaawid ka manan niya. Ha? Kailiw mo manan ang makita di kasinsin mo. Uy, shh! Tangiwat mo, Cindy. Ang mga noda makangagkan ka. Si kala ang tinangibagaak iti sikreto. Ay na, di ka di madanagan. Awan makangag ka data. Tabisi da amin iti trabaho da. Aywan, talaga ka di saanan ang nagparik na tinobyong kan ka? Saanan, friend? Ngam okay lang. Tanapukaw matan iti panunot ko ni Jiro. Gapo ka ni Kyle akasinsin mo, kasta ka di? Jack ilibak, Cindy. Husto ka. Angam, saan na maiparbeng aramidam? Kasinsin mo ni Kyle. Sumapul ka lang iti sa bali apang ibaw ingam itirik nam. Saan ko apinilit dahito ariknak? Basta nagayataklatan iti kasinsin ko. Marigatan ak amang lipat kan ko na. Hello? Hello, Jennifer. Myla, I miss you. Jiro. Pwede, siya na rin lang. Sorry doy taak lang ay mawag. At da ka di pa dito opisina yun. When, Jiro? Adap dito ba? Urayan ka dito Bye, I love you. Apay akastoy kariknak. Kaslaawan matan ti iliwak ka ni Jiro. Nga, kasaritak latan. Sorry na ba? Adunay nga mintidimtang apari ko titibiyag ko. Iso adi ka na sangsango. Gimotong kamay, Jiro. Huwag nga rod. Gapo iti parikot da ito lab. Parikot? Kas kumaitian niya? Ti anak ti kapsat ko. Masakit. Katdakil agad at ti kasapulan na para iti pan nakapagas na. Anya? Sagad na igindan pa iti papatay ti amami. Anya? Ala, apay di mo impakpaka mo. Tapno nakipagrik na kami iti lamay ti amam. Sana na. Tadyak kaya't apati sika. Kat may ramraman nga agladingit nga po kanyak. Condolence nga rod no kasta, Jiro. Agyamanak. Kunaklakit din na nakiasawa ka iti sa bali. Ha? Uwan gayam. Mabalin ka di ako yugan na.
Kalpasan ti pandangan ta dito yung restaurant. Sa di mo. Kaya ko tagpalpaliwa. Ado unay ti bakbaklaya ka pare ko tita. Iso kayat ko ti makalipat. Iti uray sumagmamanula ka nito. Please, Joniver. Kuyugan na kuma. Sige, Jiro. Sa anak ani erwang itikas ka lugar, Jiro. Maminsan lang ito eh. Ita lang. Di kagdanan. Rumor na matladagos. Jiro. Kaya't ko taginom. Tiagbartak. Tapno makalipatak. Kaya't ko adang gayam nak. Ha? Uminom ka beta. Ha? Sa anak mo uminom iti anak. Basit lang. Aramanam lang. Please. Danggayan na ko uminom. Uray basit lang. Atoy. Sige. Basit lang. Kasladya akong kaya't biag-biag. Nukas to'y apasig matla parikot ti sang sangwak. Jiro. Mababay na paikan ka na. Tasaan ka na masangsango ano biyak. Di napakadanagan. Tamaawatak ti sitwasyon mo. Kandi ka mapukawan itinamnama. Patsik apan nubok laang dagita mapaspasama ito. Agyang anak ha. Tada ka tamang patpatib ka kanya. Daytoy pa'y. Uminom ka pa'y. Saanin, Jiro? Manjakon. Huston tinainom ko. Anya, nagbasit tayo dyan ha. Alagid din. Inom pa'y tayo. Manjakon, Jiro. Di na kumapilitan. Sige. Ibusat nga rutin tayo. Kalpasan na. Rumuartan dito yung club. Pang-asim. Palubusan na kuman nga agawin, Jiro. Diyak kayak ti maturog di dotel. Drabin. Madisturbo na kita ka balay no agawin tapay lang. Basta agawin ha. Pang-asim. Tadi ka agsara iti dalan ko. Ayatan na kuno saan. No, ayatan na. Panagdagan na ita. Apay, ada ka din kasukat ko. Tabay akas lang na atap ka na kanya. Saan arumbang ti pampanunutam nga aramitan ta? Ikasan ka mo ito. Baliwan tanto ti agsarita. Basta kayat kunti agawin, Jiro. Nagkapkapuan. Apay nga itakala sumangpet. Kwa? Kita man ti oras. Agalaunan ni ti parbangon. Di mo pa'y sumsumbatan dagiti text. Pagtantanagan ti tao. Sorry, Insan. Naggapgapuan ko na. Nagkita kami kini Jiro. Anya? Talaga natangken mo ti ulo ma. Awan dengdeng ka. Imbagak lang aro din alikli ka mong dadya tao. Natangken mo ti ulom. Baka mo ka man lang iti biyag mo. Tanatangken ti ulom. Panunutom ko mati naramid na insan. Ti panagpukaw na ken ka itinabayag a panawan. Arig na ingkulasay na kan. Ngamita, nagkita kay man gaya man. Ado tim palawag na, Kyle. Ado ti pagdaldalanan na aparikot ita. Ay, diyan mo. Makamu ka. No di ka dumngag iti pamagbaga. Ika maturugan. Nagungan. Idi imbagak ti panagkuyog kini Jiro. Kaya't ka di asawan deta. Nga agimon ni Kyle kini Jiro. Nukas naman bilang. Agpada kami nga rod itirik na ititunggal maysa. Hello, Jiro? Hello, love. Sorry, dirami ha. Dagulitakan ka. Sapay ko mata di nakagura. Awan anyaman na. Doawan pa panamita. Rumarta ko mamanan. Kahit ko ti bumawi kan ka. Kuya, pasensya kan. Ngam adda pa panak no madamdama, Jiro. Sorry. Pagkaano nga ti kaadap mo yan? Sorry. Ngam nasaysaya at no diretsaan kan, Jiro. Anyat ka mo sawan. Sumapul kan iti sabali nga ayatan. Apay akas tama itong tibagbagama. Adda ka din kasukat ko. Addan, Jiro. Iso alading itak.
Ngam aglinipat ta ko man. Sino ti umuno na mga asawa? Wano makiasawa ka na kayo? Kyle, and Jennifer. Ha? Kwa. Apay, nga kinita kayo. Sino ti umuna nga kasal ka na kayo? Kuna. Wano, agintan kayo. Ha? Mabalin lang tama, Uncle. Ada ka din nobyam, iho. Awan pa, Uncle. Sika kay Jennifer. Nagsina kayo, itiday dya adjero. Sana ya? Wan pa ba? Kahit, andan sa balya nobyam. Awan pa, papa. Anyan kukuha nyo kay. Mapanan titawan. Di yun orayan alumakay kan bumakit kayo. Saka ito mga asawa kan makiasawa. Ni papa mat. Ha? Di na kami apuraan. Tamasapol nga isaganaan mi ana imbagday taabanag. Una, nay. Di yun na ibaybayag. Tama nga, nagbaak kayo. Makaisamak mo iti mapaspasamak ita, Lauro. Abay, ela. Una, tay dagan adal pay laang dya anak ta. Kasta una iti panangingat takan kwa na ama kinobyo. Ngamita, madanagan talakat nga rudan. Tadinan samot malagipan ti makiasawa. Huwag nga ron. Ang dumtang tulatan ay ta. Maklaat ang tulatan bakay. Insan, kaya't kunti agpud na. Han? Anyat kaya't masawan kay. Anyat ipod no. Agpud mo akon kan ni mami, ti kaya't ko asawan. Inaklon nak ngaminan ti ibagbagak a babae. Katrabaho at madlaan, insan. Naminsan lang nagaramakan ko na. Kat inaklon nak adagos. Kasta ka di. Imbagak ti panagkasarmin. Kat imanugot mo adagos. Iso akayat kunti agpud no ka ni mami. Sige Kasaritam ni Antino anya mutima ko na kay. Naragsak ka kadimot lang para kanyak, insan? Oo, insan. Kat itapay lang. Kablaawan kan itinaragsak apan ang asawa. Mga sawan di kasinsin mo, Jennifer. Si Kangay, awan ka di pa'y nobyom. Awan pa'y, auntie. Magpili kan iti aklunom kadagiti agdatdaton kan kakanakan. Makiasawa kakit di meten. Sige ka, amangan numabakitan ka abanasang. Wento, auntie. Ay, kamaudyanan na. Mga sawa matlangan jay kasinsin mo. Ala, gusto dahi tan apa nagsangsangit mo, friend. Aklo naman ti kinapod no. Nagsakit din na mo, friend. Ninamnamak asyak din. Kaya tanikal, ngam nagbidot. Ay, narigat nga minti mang namnama. Nasakit at talaga no mapaay ka. Kanayon kumot nga ibagaday taken ka, saan aya? Sinina ako ni Jiro gapukin ni Kyle. Kasano pa itan. Mabayin ako nagsublikin ni Jiro. Tas sininakit nga rutan. Ay na, bye-bye amon day dya, Jiro. Ang mga numasakitan kan tumanan, numakisinubyan ka kinkwana. Nang namnamak lagayam iti awan. Sa bali nga minti nagawa tam iti kinasaya at kasinsin mo kan ka. Iso akas la. Friend. Ala-ala husto daytan. Sa bagay, kabayatan ti panaglabas ti aldaw. Maka-move on kan tulat ta. At dahaklaan dito ang mga dingay kan ka, friend. Tamo ka syaklaan din ang ibagaam iti maipapan iti dayta. Agyaman na, friend. Agpag napagnaak man kit dito parke. Tapno mayaw awan ko ti dudukot ko.
Pangasip dahil na. Di ka iskandalo dito eh. Awanan kayo iti bae? Sa bali man di babaeng ita? Ni Jiro ti danugan ti masikog a babae. Kat adapay sa bali ang kadwa ni Jiro a babae. At tandakan. Talaga adi ka lagnak na kang Jiro. 5 tundag iti anak ta. Ngam di mo pala maikat ti kinababae rong. Dinakla ko malin kaskasan mo kasto'y lagayan ti aramidan kanya. Anya? Tandakan. Idarong kalaangan, tapos nakan kan. Idarong kayo ti babaeng. Anya? Thank you, Insan Kyle. Talaga napatigakin ka kasinsin mo. Husto ti atap mo. Ay, naimbaglakit din, tadina ka na alilaw dahi dya lalaki. Talaga naayat pa'y lati Diyos kan ka, Insan. Patsik adina ka binaybayan. Wan Insan, kat sika ti instrumento. Isuan na ilisi ak iti pakaisagmakak ko ma. Anyat kayat mo, sawan. Ay kwa. Dagiti pa magbagam iti kanya, ti kayat ko asawan, Insan. Isong ita ha. Ammo mo, nintun sumaruno. Sakbay nga agtinag ka iti may sa lalaki. Ammo pa'y anaimbag ti ugali na. Ken kang runaan ti family background na, Insan. Friend, nadamag mon? Nakabalod mat kaya man dya sigod ang nobyom. Anya? Indarum kan mo ti asawa na. Gapo iti kinaado ti babae na. Nagsikugpay kan mo amin dagiti babae na. Anya? Wen friend, kan saan laday ta? Damag kong aglaklako kan upay iti maiparit nga agas. Ay na, naimpaglakit din ta saan ka nailawan iti na dya tao. Ay, iso ano daduma? No pa'y sana may parbang. Kasla damag lahat pagsayaatan ti panagayat mo idikan ni Kyle akasinsin mo. Tanaibawing kan kuha na tirik nam ka ni Jiro. Cindy. Ang Nelly pato mo ni Kyle wan tane nangasawan. Wan friend, talaga alinipat kon. Tasaan arumbang day dyan nariknakan ko na. Ngam no pa'y kastan. Pagyamanak lata. Tanailisi ak iti day dyan a Jiro. Ay, wana. Ay na, may saka kumamat nga konsumisyon itan. No di mo sininaan ni Jiro. Adakan ka, mo dito'y lugar tayo ti kaya't mapagtrabahuan, anak ko. Ado ti mabalin na pangisarakakan ka dito'y. Agyaman nak, papa. Ngayon sigurado ka. Adi ka nagsubli ti sigod at trabaho, medyo lugar danteg. Saanin, papa? Nag-resign ako. Okay, sige nga rin ti maka mo. Sige anak, tanto pa'y papanak. Panawan ka ba, Sige lang, papa. Diyos ko, agyaman ak. Nailisi ak iti mabalin apakaisagmakak ko ma. No saan ang naibawing kinikal tiriknak hindi kini Jiro. Nalapit, nailaw anak kini Jiro. May saak kumamot ita kadagiti babae nga inalilaw na. Naimbaglakit din. Agyaman ako na, Diyos ko. Amok asika tinangilisi kanya. Iti mabalin apakaisagmaka. Okay, gagayam, ditan din nagpatinggaan ti full episode, ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag. Ti tao. Insurat ti pagayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami, kat God bless kada kayo. Amen.